kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan niining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang kinahanglanon. O ang atong teksto makita sa Lucas 24:26 nga nag-ingon, dili ba kinahanglan man ang Kristo magaantos gayud niining mga butanga ug unyang magasulod siya sa iyang himaya? Dili sa kanunay nato kinahanglanon ang atong gihunahuna nga atong kinahanglan, ug kanunay natong kinahanglan ang atong gihunahuna nga dili nato kinahanglan. Nakita nako ang mga bata nga naningkamot sa pagkumbinser sa ilang mga ginikanan sa pagpalit og mga dulaan og candy. Tingali imong nadungog ang usa ka bata nga miingon, "Papa, kinahanglan ko kini." Syempre, kita makapahiyom sa ingon ani nga pahayag apan ako gapang huna-huna. Nga kita tingali susumausab niini sa Dios. Nagtuo ako nga sa diha nga gisulat ni David ang Salmo 23:1, si Jehova mao ang akong magbalantay, walay makakulang kanako. Dili kay wala siya magkinahanglan o magtinguha og bisan unsa, apan nga siya mituo nga ang Dios magtagana sa bisan unsa nga iyang kinahanglan gayud. Sa Lucas 24:19 paingon sa 24, ang duha ka mga tinun-an sa ilang dalan paingon sa Emmaus, magpasabot kang Hesus kung ngano nga ang ilang mga paglaom og mga tinguha nabunggag. Tuguti ako pagpunting kaninyo sa upat ka mga babag nga nakapalibog kanila mahitungod sa ilang langagi nga mga kadahom. Kini mausab ang mga babag sa atong mga huna-huna, limitado nga paglantaw. Sila nag-ingon nga si Jesus usa ka propeta, gamhanan sa buhat og pulong, bersikulo 19. Apan si Jesus ayaw paniana, siya mao ang Mesiyas, siya mao ang Dios, ang manluluwas sa kalibutan, apan wala nila kana maila. Dili na mausab ang duha ka mga tinun-an, nagpaambit kung giunsa si Jesus, gihukman sa kamatayon o gilansang sa krus. Bersikulo 20. Gisultihan sila sa Dios sa daghang mga higayon, nga ang krus dili ang katapusan, apan kini mibati nga mao ang katapusan alang kanila. Ang ilang kasakit wala mutugot kanila sa pagpahinumdom nga ang mga pulong ni Jesus nga siya mabanhaw pag-usab, pagsabol og nanaglaom unta kadto kami nga siya mao gayud ang magtubos sa Israel. Bersikulo 21. Nanaglaom, pamilyar, ako nanaglaom nga si Jesus bag-o lang naglukat sa kalibutan, apan ang ilang mga pagsabol wala mutugot kanila sa pagsabot ni sa pagsaulog. Pagkadili matinuohon, sila nakadawat og usa ka direkta nga taho gikan sa mga babayi. Kinsa may pahibalo nga si Jesus nabanhaw og nga wala ug ang naglubnganan walay sulod. Apan wala sila mutuo tungod kay wala sila makakita. Kini ang upat ka mga babag nakadaot sa ilang paglantaw. Sila naghuna-huna nga sila nagkinahanglan og usa ka leader, militar nga nagtukod og usa ka yutan o gingharian. Si Jesus mitubag sa unsay ilang kinahanglan gayod. Dili ba kinahanglan man ang mga Kristo mag-antos gayod niining mga butanga? Bersikulo 26. Oo, kinahanglan gayod. Ang iyang sakripisyo mao atong kinahanglan gayod. Mag-ampo ta mga kapaglaw. Amahan nga balaan, tagya ka sa tagsa-tagsa namo nga kinabuhi. Gidayeg og gipasalamatan. Ginoo, dako among
kalipay niining takna sa kabuntagon, diin kami nagatuon na usab sa imong mga pulong. Ginoo, unta kato nga mga pulong nga akong nalitok niining kabuntagon, unta kato matisok kito sa ilang mga hunahuna o kasing-kasing Ginoo nga ila katong magamit sa ilang pang adlaw-adlaw nga panginubuhi. Ginoo, wala kami kung wala ka. Salamat kayo sa mga grasya nga imong gihatag kanamo. Ug pasayloan taon kami sa among mga kapakyasan diin sa pulong, sa buhat ug sa hunahuna. Kini akong gisalig ug lauman nga madawat sa ngalan ni Jesus nga atong bugtong ug personal nga manluluwas. Amen.